karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Ginoo ko, Santisima! Asa ba kuno siyang ospital gida? Sa ospital sa gobyerno, ambot kung buhi pa baka kuno to. Ginoo ko! Ay, pastilan, kinsa makaibi pasipain taon niya. Bebe, ako tawagan ang akong apo. Dili mahimo nga, ako siya pasagdan. Kay iya ba tao kong gitabangan kagahapon? Ay atraso tingali niya kay gibunog magisyag maayo. Hala, dili ba kakatong tao nga nangilad na ako, no? Hala no? Iya ba itong gilubagod ang bukton adto? Oy. Mo tingal tong tawahan na ang tampalasan. Uy hala. Ana, tawagan ako sa Mateo, be. Oh, Patabangan ako sa Jo. Sige, sige. Meeting adjourned. Oh. Timingan ni Lola na. Hello, Lola. Mateo! Oh, Lola. Uwan. Ngano, naunsa mo ka? Ari dayon sa ospital pagdali. Hospital? Naunsa di ka? Nganong naa ka man sa ospital? Asa man ka ospital ha? Ayaw dali ko pagdagang pangutana di ha? Kadang bang Oh. pangutana pa di mo. Basta kay ari-aray ko sa ospital, ayaw pagdugay. Oh, okay, okay. Muan ako. Pero asa mang ospital ha? Dili pwede nga dili nato siya tabangan. Kay wa gyud na siya magpanuko sa pagtabang nako bisan og dili pa Mikaela. Lola, o lagi. Kalma lang, ha? Ato siya tabangan. Kalma lang. Lingkod lang diha kay ako rin bahala. Amping sa taon si mong lawas kay murag stress na kay ka. Ato siyang ibalhin sa private hospital aron maatiman dayon kay namamatay siya dinhi kun madugay pa. Tungod sa kadaghang pasyente nga nagwaiting pa dinhi. Kanina pagod ang kadlawon gida dinhi pero hangtod karon wa pa gyud maatiman. Pastilan Ginoo ko. O lagi, Lola. O lagi. Nagpaabot na ako sa response sa hospital nga balhina na. Kalma lang yun. Mo na ni. Hello? Okay. So, on the way na sila? Okay. Thank you. Oh. Lola, nanay mo kuha nga ambulansya sa pasyente. On the way na sila. Ay salamat sa Ginoo. Di na ka magpasalamat ako? Ngano Ginoo ka? Hi. Unsa na? Homework done, sir? Unsa man? Oh. Tanawa na lang. Where? Kapoy nag-istorya. Bago na sa ligag phone. Ayaw akong phone mo itanawa. Basahan na akong homework. Josephine Santos, 24 years old, single, from Negros Oriental. Present address, Barangay Wakwak. Mo ni mong homework dan? Mo ni ang muna kuhang impormasyon? Well, based ra na sa iyang record sa barangay, sir. According sa tag-iya sa iyang gipuyan, wa pay usa ka buwan nga nagpuyo sa iyang giparintahan karang tumbuya. Why phone number? Wa, May mga tao ba dahil gihapon karon nga? Why cellphone? bro, kargador siya sa merkado. Ug wa pay usa ka buwan. Sa wa pa dahil siya magkargador. Asay maayo kung imo siya palitan og cellphone. Chicken na ba gid nimo? Asam tong imong daan nga phone? Katuro lang. Ito na sa kumanghod, bro. Palitin na lang lagi. Na-concern ba akong lola? Murag, invested na kayo siya ng tumbuya. Bag-orang ganit sila nagkaila. Wa pa siya makasuhito sa iyong pagkatao. Siyempre, manggiluyon ba kaya na si Titala? Samot na nga ka ng tumbuya ang mitabang niya dihang gisibatan siya customer. Kay
mga way ayo ang imong gihayad para mubantay niya. Mao lagi. Pero gusto lang sa kong makasiguro sa pagkatawa ng tumbuya. Di ko gustong ma-scam si Lola. Kaya ba nakakaroon panahon na? Aw, imo ginang gastuhan. Muhayad kag private detective ana para mo investigate further sa iyang pagkatao. Sure, I will do it. Ay, salamat. Salamat sa Ginoo nga. Nakamatbon ka na yun. Unsay... Oo. Ayaw paglihok og kalit. Kay di pa kayas imong lawas. Higda lang. Mother? Unsay mader, oy. Nalimot ka nga imo na kong lola. Lola Tinding. Nganong... Unsay... Na, diriyot ka mamatay, oy. Mausalamat sa Ginoo nga naluwas gihapon ka. Kadiyot ha, kapahibaw sa nakong nurse nga kadang nakamatngon ka na. Diyot. Nurse, nagmata ng pasyente. Nanatoy mo anhi din hiron ang nurse ug ang doktor para mo check nimo. Gusto. Nainomdom na ko. Pero, mahalon man yung kwarto, ha? Dili ko maka-afford ini. Mupauli na ko. Nalagya ayaw lagi pagliho. Kay dili pa kayas imong lawas. Higdag balik. Dok, tabangi siya, Dok. Nurse, tabang, nurse. Ay, Kalma lang, Lola, ha? Bala niya. Pasensya na, ha? Nakuyawan man ko ganina. Mahalon man ko din kwarto, ha? oo, mahalon yun ni kay ako ning pagbuot aron maatiman kag tarong. Mga ayaw nagka-problema. Ang isod sa imong utok nga madali kag kaayo aron nga mamalik na tas merkado. Ikay mo bayad sa kong bill. Ay, dili ako, oy, ang akong apo. Ya, kumusta na imong pagpa-investigate ni Joe? Jo? Close na di mo? Di ba Joe ang iyang angga? Oh. May resulta na? Mm. Unsa man? Di ko ganahan may baw si Lola sa giagian na ng tumboy. Musamot nga mahok na gid unya sig maayo niya. Unsa gani resulta sa imong investigasyon? Drama. Unsa gani? Wa ko tayo mag-storytelling nimo. Basta kay drama. Og di ko gustong ma-involve si Lola. Inigawas ko niya niya sa ospital. Tagaan ako siya kwarta para magpalayo ni Lola. Kumusta na? Madaan naman la. Mugawas na lang ko. Uy, masagoy mo gawas. Maghuwat nga ang doktor mao imong ingon nga pwede na ka mo gawas. Dili ikaw ang magbuot. Pero la, dugay na kay ko din hila, uy. Dako na kay mabayaran imong apo. Nag-hire pa gid siya, bubantay na ko magabi. Unsaon pa man ta mo pagbayad, ana? Kisabay ni ingon nimo mobayad ka. Pero... Ayan, nagpiro-piro. Ayun na. Inagawas dahil mo din ha. Di ka na magkargador sa merkado. Ha? Assistant ka na nako. Kita nang duha ang maninda og mga prutas. Oh, anong mura makag nakurat? Lola. Musupa ka nga himuon ako siyang assistant? Ha? Di man. Pero medyo nakurot lang ko pagkaingon ni mga assistant. Aw, usab day gusto nimo nga kong isulti. Alalay. Sige, alalay. Ako siyang himuong alalay. Lola, paminaw na. Ay sus, unya na lang na tiwasa oy Matiyo. Nakaila na kay ko nimo. O pagani kay gisulti nahibaw na kung usay na si mo una-una. Oh. Mananag-ana di ka karon, Lola? Ay, mananagan ba oy? Nakaila na lang kay ko nimo. Tanang lihaw ka ng imong mata. Nahibaw na kung usay bot pasabot. Mga sultihan ta ka. Sa gusto ni mong sadili, inigawas ni Joe sa ospital. Anhin na siya tipon o puyo na to. Oh, What? ano nakurat na masad ka? Ako nagud siyang alalay. Alangan man ang magpalahin siyang puyo. Lola, abi na kong assistant ra siya nimo sa pagpaninda sa merkado. Alalay gani. Alalay naman. Kaya wa makamusugot nga himuon ako siyang assistant.
Unsay wa masugot, Lola? Imo kong gikatawan. Mong akong giilisan og alalay. O kay alalay, naana kanunay kauban ako bisag asa ko. Ha? Mas bright pag hindi si Tita La kay Nimo, bro. Wakid nag-ana niya. Lagi? Di gid ko katingog. Ang kuyaw ana, bro. Unsa man? Ang kuyaw ana, kung mo ingon si Tita La, nga imo pangasawon si Joe. Oh. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!